Kapin sa 8 kagatos ka mga residente sa Barangay Sulutan, Matangal sa lungsod sa Haji Muhammad Adjul ang nakabinipisyo sa libreng serbisyong medikal nga gihatag sa Philippine Army Special Forces Basilan ug uban pang ahensya sa gobyerno. Ang medical outreach program gipangunahan ni Captain Jason Tababan ug Lieutenant Colonel Bernard Samin, ang company commanding officer sa 14th Special Forces Company ug sa 4th Special Forces Battalion, Special Forces Regiment Airborne sa Philippine Army. Malampuson ang gihimong outreach program sa tabang sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno. Morning, wala po tayong kapaguran. Tayo po ay laging nakahandang magserbisyo, lalo na po sa mga isolated areas natin dito sa Basilan, tulad po dito sa Barangay Sulatan, Matangal. Ano po ito isolated, although part ng mainland, hindi po ito basta nararating ng four wheels. Kaya po minarapat po natin sa tulong ni Mayor Talib Pawaki ng Haji Muhammad Adjul na marating natin yung ating mga kababayan dito na matugunan po natin yung kanilang pangangailangan na medikal. Adunay libreng konsultasyon nga may kaubang tambal ug bitamina, ibot sa ngipon, tuli, pagtupi sa buhok. Abri usab ang mobile library. Dunay mga dula alang sa mga bata, food feeding program, immunization ug distribution sa dental kits para sa mga bata ug samtang gipang apod-aporan usab ang matag pamilya ug food packs nga gikalipay kaayo og dako sa mga residente sa Barangay Sulutan, Matangal. Dito po kami sa Sulutan, Matangal, kaya Muhammad Adjul para magbigay ng libreng servisyo medikal para sa mga tao dito. Kasama ko po yung dental sa medical doctor namin. Nadala namin may free consultation kami, may dental extraction, may circumcision, at saka pupunta kami sa Basilan. Yung area na gaganapin, puntahan namin ito. Nandito sa mga kasama ko sa Basilan General Hospital at sa mga men in uniform na nandito, maraming salamat po sa pag-invite sa amin at sa pagtulong sa pagbigay ng libreng serbisyo para sa mga tao. Mipasalig si Lieutenant Colonel Bernard Samin nga ilang ipadayon ang pagpalambo ug pagmintinar sa lig-on nga kolaborasyon sa nagkalain-laing ahensya ug institusyon aron mas mulig-on ang relasyon sa mga komunidad ug sa mga otoridad ug magkahiusa ang tanan nga maoy tumong sa whole nation approach sa gobyerno aron makabut ang kalinaw. Matud ni Colonel Samin nga magpadayon sila sa pagbuhat ug maayong kalihukan, inisyatiba ug padayon nga maningkamot alang sa kaayuhan sa matag komunidad. Silang namin ipaabot sa Barangay Sulutan, Matangal yung suporta galing sa unang-una sa initiative ng 14th Special Forces Company, then sa amin din po sa Philippine National Police para po maramdaman ng kababayan ko natin dito sa Barangay Sulutan, Matangal na active po ang ating AFP at PNP sa pag-aabot ng servisyo ng dito para sa amin. Marami pa po ganito na community outreach. So, ang plan po namin is sana before the start of Ramadan ma-reach out namin yung mga target na mga barangays dito sa Basilan. Nagpasalamat si Haji Muhammad Adjul Mayor Talib Pawaki ug ang mga residente sa barangay, sa Special Forces, sa Philippine National Police ug uban pang ahensya sa gobyerno sa ilang gihatag nga serbisyo sa katawhan. Salamat ako lahat kayo nakarating dito, lalo-lalo na kay Mayor Talib, pati si Batum, nandito, mga pulis, mga doktor, kasi yung lugar namin malayo, kahit malayo, pinagpilitan ninyo nakarating dito. Maraming salamat sa inyo. Sana yung kayong mga official namin, lalo-lalo na sa mga gobyerno, congressman, mayor, gusto ko tingnan mo naman ito yung magandang paraan kung ano dapat nyo ilagay dito para makatulong tayo sa mga tao dito. Yun lang, maraming salamat. Gipasalig usab ni Mayor Pawaki nga ang lokal nga kagamhanan sa Haji Muhammad Adjul nga ilang imintinara ang kalinaw, hatagan og seguridad ang katawhan ug ipadayon ang kahapsay aron hiniusang mapataas ang kalidad sa pagkinabuhi sa iyang mga ginsakupan. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.